bagong kinabuhi, bagong paglaom, ug bagong gasa nga may dalang kalipay. Bangon ug pahiyom kay kini ang adlaw nga adunay dalang bagong kahigayunan. Kahigayunan nga panggaon mo pangga magmaligon ug magmalautayon. Kay ang gugma ug himaya sa Dios magadan ag diha kanimo ug kanako samtang ikaw gako maga. Panibaya sa kabuntagon. Daryl, na-enjoy kayo dito sa... Kamiki na ilaan. Last week, wala kami naka-live. Pansan siya para na. Don't kay ni Ato, Ms. Kamigin. And I would like to thank, personally, kami tanan, on behalf of my co-host here, would like to thank Pastor Pitogo, Jan Sir Kalibanan, of course, Mr. Rex Gonzaga, and Ma'am Jessica Gonzaga for sharing your kahibalo, your wisdom, and for sharing your support sa amo atong na, Ms. Kamigin. You guys had fun. I had fun, right? Above all, na-renew ang atong commitment sa Hope Channel, being a volunteer dinhi. O, ang atong mga boys na dasi kay sila. Oh. Gusto pa sila mubalik part 2. Actually, ang importante yun, no, it's a retreat. So, ang importante yun yung ang mga lessons na atong na-learn, ang bonding atong na-strengthen dito sa Kamigin. That's and true. Mas nahimong, murag na-ignite pabitaw ta nga
we will serve no matter what, we will serve the Lord. In short, namurag na dasig ta o na enlighten ta sa mga manindot ng mga pulong gihatag sa itong mga resource speaker. Yes, ang ilang mga lectures ato, makuhaan kayo ka ng experience o kahibalo tungkol kay kita. In fact, some of our volunteers were very emotional at that time. Wow. Nakahilak din sila. Panghinuklog din sila og sakto. Og lawom. Yes. Well, talking about panghinuklog. Yeah, yes. Og tungod sa itong mga kadasig, tanawa itong mga boys, sayo kay sila karon. Exactly. Niya kita karon sa time sa itong panghinuklog. Niya ang atong panghinuklog ni ni karon nga kabuntagon. Nagaingon, people treat you only one way. The way you allow them. The way you allow them. Yes, pagkalisod. Nag-alam kalisod ang atong mga panghinuklog karon ba? Dear Panimbaya, nagkalisod ang panghinuklog, nagkalisod. Pero ano man ang tanga natong Dear Panimbaya unya? It's very interesting. For the meantime, let's talk about this. People treat you one way. Only one way, the way you allow them wing. Ikaw mang ginibasa ni. Ayok ipasa kang Bing. Si Bing. Okay, Bing. Si Bing, ang pag-idea, Mike, idea si Bing. It changed na to kay ikaw may gabasa, ikaw na po. Sa akong una-una ani, kung i-treat ka mo treat ka sa usa o i-treat ka sa usa ka tawo, kinahanglan ang respeto na anak niya. Mo respeto siya si mo ha, mo respeto buga sa iya para kumbaga naa diha mo gawas ang kanang treat. So kung ang kung unsay pagtratar sa tawo sa imo ha, na ang respeto. Depende na sa imo kung imo na siyang gi-permit nga ingon anaon ka. If pwede. You want kung giyaga-iyagaan ka, meaning, imo na siyang gitugutan, giyaga-iyagaan ka. Pero na po nang naong, bisag yung naong, mura mo po giyaga-iyagaan naong. You know what, Ming? I'm sorry, Ming. Okay. You should listen to Ari Shaim. Kasi maestra na siya ako, maestro po ko. Yes, Pag abo sa eskwilahan, you have to make this face, you have to make this stand. Inani ko, dapat inayin ko niyong pagtratar. Guys, kumbaga, naay kung mga limitation setting pa. Setting of, I ano may ba? Be your ate here, I may be your mother here, but nay mga instances ba musubra sila nay line ilang limitations. Like for example, if nay mga times nay mga tao nga kanang friend na gyud nato ba nga sometimes exactly. Ang familiarity naa unya dili na bitaw nato gaset og wala na ta gaset og boundaries nga siya naagya po na siya ay rights ang kailangan nato i-respect. And sometimes, ang atong mga joke, beyond na sa iyang capacity to handle. It's hitting below the belt. Correct. Pare sa atong mga boys, ato ilang testimony, mingong grabe, sakit na kayo ang mga joke, pero dawato na lang, kay mao naman gini. Wala naman sila may iwan. Malingaw naman sila kuno. Pati sa conclusion, it's a golden rule. Kung unsa, if you want others, if you try treating others, you want them to be, gusto kung gusto ni mo siya gusto ni mo imo na siyang i-treat og inana mupo na ang mobalik sa imo ha mura ra ko unsa imong gilabay mupo na imong madawat. Okay. Well okay. So ako karon masabtan na ako mga professors sa college no ako dili ra kay sila overly familiar sa ilang mga estudyante lagi sila mga naong bang whoops diara ka. Okay, ano si Manayo niya ka-grado ba? Basi, you know, pasubraan. And also, our superiors, ang atong exactly. Mga heads, though, mga friendly na sila, pero nagi na sila yung face nga, iingon niya sa ito nga, ingon ani ko, you should treat me this way, you should respect me because I am your head. Pareha sa mga teacher nga ko unsa ko din sa classroom inani ko kung naunsa ko sa gawas inani ko okay. Okay. Na distinction in short na distinction sa imong kuan. Oh, speaking of this, unsa man ato pagpakita sa ato mga viewers ka sa bata kutob, okay? Are they going to step on the line nga atong gikuan? Siguro we have to tell if ever ha nasakita na ta. We have to tell honestly nga oi dili na ko ganahan sa joke. Sobrang na offend ko. Pwede nga lahiun na siya. Na po yung strategy na. Bagong joke. Hindi na ko ganahan sa imong hang joke. Isa na lang karon buto ka. Tinudanay. That is very scary. Wing. Labi nagmingon kayo na. Naimong alot to. Murag kernel ba? Lawas pa ba nga? Grabe ka maskulado. Kung ako siguro, di ko respeto na. Pero ikaw, mingon na. Muhilom isa dali so. At look. Pero si Iner, dili man si Iner. Ingon din si Iner. Naisundalo na ako. And mga kapaglaom, we want you to know that we treated you with special care. That is why nibalik na sa atong Bible trivia for a friend tungo
Doon kay live na karon ang panibaya sa Kabuntagon. And speaking of Bible trivia for a friend, mga kapaglaw, sorry, pasayulog ang may tukin. Doon na kayo mga bagong changes. I know, na phone book na siguro ninyo itong numbers, no? Pero namo ngayon mabutang atin lang tumupungan sama sa mawala ang pitaka, mawala ang cellphone. Uy. So, in that case, ang cellphone nawala together with it ang number ngayon yung na-memorize na. So cellphone. Now, bago ang number sa itong Bible trivia for a friend, please memorize this or isulat baka ninyo. We have 0917-864-6183. I repeat, 0917-864-6183. Mao na siya, mga kapaglaw, ang bago na itong numero para ragid po na siya sa itong Bible trivia for a friend. Yes, mga kapaglaw, ayagid mo kalimot. Hinumdumigin ninyo ang atong mga numbers sa ato ang greetings. Mao kini ang musunod. Ang 0916-557-4777. O para sa atong Bible trivia, mao kini ang 0917-864-6183. O ayaw pakyasa ang pagtanaw sa among live streaming sa mga amo ang kapaglaom nga dili na maabot sa signal. O magpasalamat ni sa among mga viewers abroad nga musayo og mata sa paglambigit na moderi sa Pilipinas. Kung ang inyong giluto karon pinakbit alang sa inyong pamahaw nga halo-halo ang gulay, among ikap ika-assure sa inyong mga kapaglaom nga halo-halo po ang atong harana sa Kabuntagon. Tungod kay makikauban ka nato karon ang The Faith Markers Trio nga gikan sa Gusa Cagayan de Oro City o all the way from California, USA ang makikauban ka nato karon Miss Cecile Elurin, kauban ni GV Elurin gikan sa Mountain View College. Wow, dasig kay taroning Kabuntagon mga kapaglaom. Tungod kay unya atong kumustahon ang siyudad sa Hinguog, atong kumustahon sila dito uban sa ilang district leader kung unsa ang kalihukan sa maayong balita nga nagauswag ditong dapita. Gimingaw ka ba sa mga minahal mo sa kinabuhi o importanteng tao sa iyong kinabuhi na nitaliwan na o naipanaw na? Unsay kahimtang sa mga minatay? Unya mga kapaglaom ato ng Siron Kauban ng atong Youth Director sa Central Mindanao North Central Mindanao Conference Pastor Porfirio Lagunday. Sa dili madugay, unya sa Good Morning Pastor. Mahimo mabuloo nga atong Kabuntagon tungod sa inyo ang mainitong pahiyom. Mubalik pa ang Panibaya sa Kabuntagon! Plan.
God's plan is always Wow, it is a small world after all, mga kapaglaong. Ma'am Cecile Elurin from Loma Linda, California. And she is joined by JV, her nephew from Los Angeles, I believe. I understand. Ma'am Cecile, you sang beautifully and delightfully. May I know what's the reason of your visit here in the Philippines? Oh, I just came over, mamisita sa among mga ginikanan. Okay, so, family reasons, personal reasons, yes, yeah. Yes. I'm glad you're free. Nakabisit po ka sa Panimbayas Kabonan. Thank you so much for coming. JV, I understand you go to MVC. Masay mong kurso dito? I'm taking Bachelor's of Science in MedTech. I'm in my second year now. Para sa kasayuran sa itong mga kapaglaam, no, si JV, dili siya kayo kaistorya o ka ng atong lingwahe, Binisaya. But he understands. Ikaw, Ma'am Lurin, dito nang ikan ni Puyo na sa Loma Linda, and then dito nang ikan ni Dako, or? Diri, may taga-Kagayanon. Lagi kayo mong accent. Okay, ragyan mo kayo, Mabisaya. Oh, Mabisaya. Kayo. Wow. Could you please tell us sa inaa dito sa Loma Linda? I believe na ito mga kadaghang kaigsuunan dito. Yes, daghan po. Daghan mga simbahan nato dito, mga kaigsuunan na Loma Linda University Church. Yes. Doon ay Campus Hill Church. I ga-attend ko actually sa Campus Hill Church. Mm-hmm. Og napod ay mga Bisaya, Waterman Church, Inland Empire. Daghan klase-klase dugol ra po. So, I hope the charm could get to visit the churches there. Oh, Murag, I heard she's going. You're right. She's going to visit. So, ma'am, JV, why do you decide to pair up today? We decided to pair up today just because everything fit together. It's a weekend. There's no classes this weekend. Mm-hmm. And my auntie happened to be here in the Philippines. She's visiting family. And so my mom just told me that you should go visit. She was invited to play. You should be there with her as support and as well as to actually play with her. Yeah. Actually, pag auntie na gani mahangyo sa ato, di kita kabalibad na, JV. Di kita kabalibad. So good, kita permi basta auntie na. Now, JV, you are a member of Sons and Daughters. I believe na kay mga kaigsunan or kaigalaan, friends that you want to greet to. Hi, mga SD. I think you're having morning worship right now. Pero if you see this later, we were thinking about you, and happy Sabbath. Ma'am Cecile, your parents, your friends outside the country, or even here in the country, please greet them. Kaigsuunan sa Bisag Asa, happy Sabbath to everybody. Actually, SD po, kay older age generation na Bisaya, sons and daughters. So you're a legacy. Yes. Yeah. Say hi to everybody. Ma'am Cecile, JV, thank you so much again for coming over. Salamat kayo. Mga kapaglaom, unya, laing grupo na padan madunggan, so sensya kayo. Hindi na makuha yung contact number, JV, no? Okay lang, kaya invite ka ba? Ibili lang. Sige. Punta kang kidalagan, itanaw sa'yo mga karan. Mga kapaglaom, para sa dugang kasayuran, unsaon na itong pagkatiman ng atong panglawas, atong ibalon ng sayon, kauban si Ma'am Leila, karon sa atong Health Tits. Hi everyone! Let's listen to Health Beats. Obesity is an increasingly common problem that is considered a disease by the World Health Organization. It is a major risk factor for the development of type 2 diabetes mellitus because it causes insulin resistance and is associated with physical inactivity. Obesity develops when energy intake exceeds energy expenditure over a prolonged period of time, leading to the accumulation of body fat. It is a condition when body weight is 20% above the desirable body weight. Studies revealed several contributing factors to the development of obesity, and here are the top three. First, food environment. Highly caloric and fat-laden foods are not only affordable but also easily accessible in fast food restaurants and vending machines. Those highly palatable foods
are frequently available in large portion, which contribute to the increase of daily caloric intake. They can decrease physical activity. Physical activity levels have also dramatically decreased. There is less physical activity and more time spent on sedentary behavior such as television watching, surfing the internet, and playing video games. Third, sleep debt. Studies show that sleep restriction has been linked to increased hunger and appetite. Well, here are three preventive measures to combat obesity. Number one, eat only what your body needs based on your daily total caloric requirement. Cut back the highly caloric and fat-laden foods. Number two, engage in aerobic exercise at least 20 to 45 minutes, 5 to 6 times a week. Number three, get a quality sleep of 6 to 8 hours, 7 days a week. This is Miss Lila reminding you, obey the Lord and He will bless you and will protect you from illness. Be healthy. It's a wise choice. Panimbayas sa Kabuntagon is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Nakaadto ka na ba sa Ingoog City? Unsay atong angay nga itatak sa atong hunahuna kung Hinguog City na ang atong hisgutan. Kauban nato karon ang representative sa Hinguog City, Pastor June Duroy. Good morning, Sir morning, June. Pastor. Good morning, Charm. Good okay. morning. Kumusta ang atong kabuntagon? It's okay. Happy. Happy. Uh-huh. Curious lang ko, Pastor, na kay kaliwat nga Chinese. kay smile siya, mawala yung mate, pareha mo te. So, kami doa Chinese. Pwede. Murag appeal kami kay. Pastor, kumusta ang Hinguog City? Tell us about Hinguog City. Ang Hinguog City, usan niya sa mga growing church. Gani, una nalista niya ingon nga top 50. Cleanest city. Uh-huh. Growing city and one of the cleanest city. The whole Philippines. Entire Philippines? Wow! Giyon sa napa siya pag-maintain? Ang kalimpiyon ng name. Siguro tungod sa pag-collect siguro niya lang mga garbage. Uh-huh. Nagyo proper disposal. Lang waste disposal dito, uh-huh. Nice. Clean so, and system. Green. Mm-hmm. Pastor ka nang, unsa may tatak sa mismo sa mga taga-Hinguog o mismo sa syudad? Tatak na mailhan na itong taga-Hinguog yun ni sila? Ang tatak sa Hinguog, daghan o mga fruits, durian, kaning lansunis. So kung maato mi dito, Pastor, mangandam yung kaaling tanan. Basta na ay, basta season. Basta season. Basta season. September, okay. October. Basta season karon, Pastor? Ang season karon, wala pa kuan, siguro coconut. Patay. Muna siya katong syudad, di ba nga? Ito na yung mga, nga, katabi itong gipang build nila nga mga statua nga sa mga prutas. Katong dito sa plaza lang ibutan. Ang na ay durian. Giant fruits. Oo, na yung mga statua. Nga, pwede ka picture-picture dito kabantay ko sa mga friends sa Facebook. Ba, so, tatak Hinguog, tatak dagag prutas. So, Pastor, di ba nailan po ang Hinguog na daghan og waterfalls? Oo, naa siya yung mga waterfalls, beautiful beaches, nindot kayo, clean, nga kuan tungod kay layo manggod siya sa mga... So, di pa kayo polluted. No, polluted. Sa tibuok lugar, Pastor, sa tibuok nga aspeto, sa usa ka lugar, unsay nagsimbolo o ilhanan nga ang usa ka lugar nahimong magmalig-on o nahimong nag-progress siya? Usa sa mga ilhanan nga nag-progress sila tungod sa ilahang unity. Mm-hmm. Mm-hmm. Then, iyaha pong, especially musulod gud ang spirituality nga aspect ni Ana. So, unsa may atong, sa Hinguog pa, so unsa itong na nakitaan nga, kaingunta nga nagmalambuon ang Hinguog tungod ani mga espirituhanong mga butang?
imong makita nga sa hinguog karon nag-unite ang mga pastors dito sa nagkalain-lain ng mga sect. Then, usasad ana kaning naasi ay pag-murag banding nila ba? Panag-hugpong. Na sports, nga paghimuon. So, may we know, Pastor, pila ka district church ang I mean, pila ka churches ang Hinguog City? Ang Hinguog City proper is 25. 25 churches. 25 churches. Ang 70 Adventist Church. 70 Adventist Church. Well, 70 Adventist Church is just one of the religious sect nga naata dito sa Hinguog City. And in fact, naata ay Hinguog Sanitarium and Hospital. Wow. Giunsa sa 70 Adventist Church sa pagtabang sa syudad nga mahimo ni siyang nagmalambuon? Pagtabang, pinaagi sa pagserbisyo through free clinics. And free also, medical clinics. Then, naasad tayo ang ato ang radio station dito, nag-tabang sad, nga nag-announce sa mga unsay gusto ipaabot sa city. So, naputay mga programs ito, Pastor, nga atong gina-calendar na, gikan sa January 2015 until December 2015. Like, unsa na siya ng mga programs? Like sa mga crusades, sa ato ang church. We have meetings and gatherings. Happy family seminar. Sa pag-iit, Pastor? Mga pamatanon. Specialist mga batanon na to. They are active since nga kaning usamagod nga ato agong gihatagan o konsiderasyon ng mga batanon tungod kay kun strong ato ang mga batanon, strong po ng aton church. Yes. In fact, ang mga batanon, yes, wala sila'y resources, apan they have their energy. What we are going to do is to support them. Wow. One question, Pastor. Why do we visit Hinguog? Kung ako, wala, ako mismo ako, pamukatog Hinguog. Unsa medyo isa kahinungdan nga, bisitahan ako ang Hinguog City. Ang Hinguog City is like your home. Yeah, home. Mura po kagayaan mo. Say, kuan ka dito, kaning, ang mga tao dito, kaning, mabi-abihon. Mabi-abihon. Then, usasad, kung visit mo dito, especially dito sa amo ang kuan, district o dapit. Hi nyo dito, Pastor, kaya kong atoon. Dito dapit sa kaning Consuelo. Okay, Consuelo. So if ever mawadan ka og mawala ka sa dalan, wala kay ka kaadtuan, our churches, yes, our churches there are ready to accommodate everyone nga magbisita dito. Especially na atay beach resort dito nga you can go in. Pwede po tayo mag-retreat eh. One of these days, Pastor, we will text you. Pastor, please prepare the following. Yes. Okay, bisita mi. Daghan mi. Daghan mi. Pastor, napakay gusto i-greet karon ng kabuntagon o kung sa imo ikabilin ng mga panginuklog sa atong mga viewers. Ako ang ikabilin sa ato ang mga kuan, especially nilang Ma'am Carol sa provincial capital. O sa Agro Milling Corporation, sila Ma'am Evon, Mimi, o si Ma'am Pet, o sa ato apong Kiruso Small Group. Okay, salamat kayo, Pastor, for visiting Panimbaya sa Kabuntagon. I-regards ming tanan sa mga taga-Hingo. Yes, sure. Okay, after this, padulong dahin ko dito karon. Okay. Amo po mga pangumusta din ha sa atong mga kaigalaan, makapaglaom diha sa Hope Radio Hinguog City. Daghan kayong salamat sa pag-continue sa atong mission diri sa media. O bubalik pa kita diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. This program is made possible by Mr. and Mrs. Ed and Cura Wahiman. Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo. Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Duha Qatar SDH Church. Mr. and Mrs. James and Karen Amado. Miss Elvi Maalyao.
Mayong buntag mga kapaglaom. Anihan usap kita sa atong Bible Beats dinidapit sa Billy Street, Cagayan de Oro City. Ato pangutano na ato mga kapaglaom. Dunay usa ka babae nga nagsakit, unya namatay. Gipatawag ang usa sa mga apostolis o disciple ni Jesus nga mao si Pedro. Niadto si Pedro, giampuan niya og kining mao nga babae na buhi. Uban sa tabang sa Ginoo ug uban sa hugot nga pagampo ni Pedro o ni Peter, usa sa mga disciple ni Jesus. Tara, mangutana na ta sa ato mga kapaglaom kung kinsa kato nga babae. Dunay usa ka babae record sa balaan kasulatan nga nagsakit na siya antod namatay. Kato nga babae matinabangon sa kabus, muhatag og mga sinina o mga pagkaon. Giilag ito nga matinabangon sa mga kabus nga mga katawhan. Sa diha nga namatay siya, gipatawag din sa usa sa mga disciple ni Jesus nga si Peter o Pedro. Niadto si Pedro dito, nakita niya, gihaya ni ginang babae. Niluhod si Pedro, nagampo siya sa Ginoo. Unya iya rin gitawag ang ngalan sa mga babae. Uban sa tabang sa Ginoo, nabuhi ang babae. Kinsa ka to nga babae? Kaila ka to nga babae? Wala, ano ko kabalo? Wala ko kanya. Wala. Kinsa yung ngalan sa mga babae? Okay. Wala kaya idea sa ngalan sa mga babae? Ang ako nang ibaon kay si Mary Magdalene naman. Kinsa to nga babae? Kato nga babae matinabangon sa kabus na ipanghatag niya katong wala gyud looy kay nga mga kabus iya tong tabangan tagaag sinina o mga pagkaon. Ay ka ma'am, ikaw ma'am. Sa tabang sa Ginoo ang babae na buhi. Kinsa'y ngalan ato nga babae? Maria? Mary? Ikaw, ma'am? Mary, siyempre yami. Kinsa'y ngalan ato nga babae? Kaila ka? Juan. Matinabangon nga babae, ilado na siya sa New Testament sa Bible. Si sana ko. Sige, kanana na si mo na. Kasi. Isa ngalan ato nga babae, ma'am. Kanang naalan sa imuha nga anong una-una o idea kinsa to ngalan sa babae? Ang sige no. Ang Ginoo, si Maria. Si Maria. Mga kapaglaom, ato na sa nakita ang matubag sa atong makaigsunag kapaglaom. Kung si kinsa katong babae nga nagsakit, unya namatay, unya miadto si Peter, unya iyang giampuan, walay laing kundili katong nga babae matinabangon sa mga kabos, nagahatag og mga tabang sa mga kabos, mao walay laing kundili mao kato si Dorcas. Dugang nga pagtuon sa balaan kasulatan. Makita ka na siya sa buhat, Kapitulo 9, versikulo 36 ngadto sa 43. Basaha o tunay ang balaan kasulatan aron ato masairan kung unsa ang history sa usa ka babae nga mao si Dorcas, matinabangon ngadto sa mga kabos. Gikan dinhi sa Billy Street, awing Indino, alang sa Bible Beats. His children might
must endure. So much hurt, I long to heal. How can I change the world? There were hands I cannot hold, hearts I cannot comfort, tears and only miracles can stay. Good morning mga kapaglaom. Aniyan usab kita sa atong segment ang Good Morning Pastor. Now this morning ato makauban ang among amahan sa mga batanon sa North Central Mindanao Conference. Madasigon, abtik, wala ginipuas nga suporta sa atong mga batanon, Pastor Porfirio Lagunday Jr. from Matanao, Davao del Sur. Akong yutang natawhan ni. Good morning, Pastor. Good morning, Pastor. Hi, good morning, Diawing. Og Daryl, og sa tanan nato nga mga naga tanaw aning atong programa sa panimbaya.
Tama, yes, salamat kay Pasunos. Kabalong misuki na kakayo na mo sa pag-guest dari sa Good Morning Pasunos. Dili, salamat balibad. Yung kayo wala ka nagbalibad each time you invite me. Ah, abin ninyo, basta naalan ko dali sa Cagayan. Pero sunod si Mana, dito na po ko sa Bukidnon. Muna, okay kay welcome kay ko, basta din sa ato. Asa, oh, basta na sa Cagayan. Pastor, belated happy birthday day. Oh. Uy, ikaw wala malay ka ato, no? Ay, pinag-awin na awin na ni Charm. So, salamat kayo. Okay. So, Pastor, nini karon nga kabuntagon atong hisgutan kung unsa ning kamatay. Ayon. Kini rabang kamatayon. Murag sayon rabang kay ina to bago noon sang kamatayon. Kana bitaw ang maundang nakapagkabuhi. Muna na siya ang kamatayon. Ang Bible nagahisgot diya sa Salmo 141 bersikulo 4 nga mugula ang iyang gininhawa sa yuta siya mabalik. Muna siya ang kamatayon. Basta unsay sinugdanan aning kamatayon? Ang sinugdanan sa kamatayon naman good, mabasa na to sa Genesis, Book of Genesis, nga ang sinugdanan sa kamatayon, na diha, nga plano yun sa ginunta nga dili mamatay ang tao, pero yes, conditional, immortal. Naghatag siksugo nga, ayaw mo kaon na niya, kay kaning kahoy sa pag-ilas maigdutan, kay kumukaon mo, mamatay gayud ka mo. Yes. Kung wapas na ni kaon, di sila mamatay, pero conditional, immortal. Ang pagkasugod yun sa kamatayon, sa diha nga misulod ang sala. Muna, ang Roma 5:12, miabot ang sala, may abot ang kamatayon o ang kamatayon may kuyanap, may spread ba? Sa tanan na to na, tang tanan, matay na ta, kay kitang tanan na kasala. Wow. Muna. Masigutan naman ito. Unsa yung purpose sa kamatayon, Pastor? O nga nung mamatay magid ang tao? Unsa may assurance o mamatay ang tao? Sa kinesya. Ang tao, unsa yung tumong. Unsa yung purpose mamatay. Nga nung mamatay. Kanang tao, ang lifespan na to, sumala sa Salmo 90, versikulo 10, ngatos na 12, si Tinta Ragyod, si o tinta. Kung mutaas-taas man ka, kana siya grasya na sa Ginoo. Okay. Okay. Maing panglawas. Lagi sa ito pa katong 100 ang edad, 90, grasya na to sa Ginoo. Grasya na to sa Ginoo, extension. Pero, unsa may tumong, kung basaw ni mo ang pinadayag 14, versikulo 13, kana yes, siya makapahulay ka diha sa Ginoo. Hago naman kay kung tiguang na. Okay. So, unsa pag yun? Ang purpose, kung ikaw usa ka Kristuhano, di kang Kristo, if you die in the Lord, mahimo ka yun nga, nakadaog. Alright. Oh, nakadaog ka. Pastor, naisumpay nga pangutana. Namugoy mga kaigso na nato, nadili pa sila gusto nga mo panaw. Naghanggang sila nga mabuhi pa sila. Apan, may mamatay yun. Napoy uban nga, gusto na ba nga kuhaon sila sa Ginoo apan tugyanan ilugway pagyapon nila ang kinabuhi. Usa man imong pag-explain ni Pastor. Na mention mo kag gayna usay panalangin ning mutaas-taas ang imong kinabuhi. Napoy usay nga ang edad, kuan pa kayo? Di pa, kayo butong pa kayo sa tawo nga linghod pa kayo ang pangidaron apan itip na. Gikuha na oh. Mao na giingon sa Ecclesiastes ba? Otso-otso nga wa gid ta kay balo kung kanus ang matapos atong kinabuhi. Adunay tawo nga giampuan ako imong panya Pastor, pwede ba magampo ka nako nga mamatay noon ako, mapahulay kay kahago na tayo. Doon na po yung mga napoy tao nga iangkot, Pastor, gusto pa siyang mabuhi. Kaya ako sige kong pag-ampo, kanang pag-anoint. Pag-ulang ko, dahan kong ipang-anoint karon. Now, kana siya nga pangutan na Daryl, kana siya, ang Ginoo ra ginasayod siya kung kanos ata, kanong gitugot na sa Ginoo. Usay gani, kanang subo kaita, kay doon ay mga higala na to. Yes. Nga ni Panaw nga, akong kauban nga Pastor, ni Panaw ang iyang iksuon, may ngayon niya nga, murag nakapangupaw siya baka bata pa sa iyang igsuon nga nung gikuha nga buutan man. Pero sumala sa Bible, sa Isaiah 58, ginapreserve mago sa Ginoo ang mga kinabuhi o bisan pa ang kalag ni anang mga tawhana ng mga buutan. Mauna nga, for to me, according to Paul, to live is Christ and to die is gain. Ginan siya bigas, bisan pa ang kamatayon, kung naata sa Ginoo. Pero yes, kung wa ka sa Ginoo, ingon pa sa diha sa Proverbio 11:7, mawala ang imong paglaom. May kalipay ba ako sa usa ka taong daotan nga mamatay? Way kalipay ang Dios. Pero kung taong matarong mamatay, precious in the sight of the Lord, the death of his sins. Yes. O, nag-istorya magkagaling na Pastor nga, ang Ginoo rin yung nakabalo kung mamatay ang tao. Okay. Doon ay mga kamatayon nga nagkalain-lain nga kamatayon da. Doon ay disgrasya, doon ay nilabaklay, nitulok, natunok laglansang, patay. Na ay naglingkod, nigahi, patay. O, kaning mga sitwasyon, Pastor, kinsa may nagtugot, ani, para masayra na to sa itong mga televiewers, kitugutan ba ni sa Ginoo o sa kalaban nga si Satanas? Ang kining kamatayon gyud, usbon oi, balikan na ko to gamay uing ha, aron ma-kuanpod, Daryl. Ang kini siyang ang kamatayon maabot sa tao sa disgrasya.
ang tao maabot sa sakit. Ang kamatayan maabot pinagi sakit. Okay. Ang tao di nagyo kalaban ang ikatulo lifespan niya di na gid siya. Pero kinsa may nagtugot ana? Tugot, oh. Nga ang ngan sumawala siya. Mm. So dun ay mga kining gitawag ba nga mga factors nga nung ang tao mamatay. Labi na bisan gani ikaw og dili na jud ka mo exercise, mukaon na kay insakto kuan. You are kana sing gitawag ba nga kining gitawag ba nga you are committing suicide okay. Nga by gitawag installment. So ang tao po sa sitwasyon na pastor, ang tao mo naghimo sa iyang kamatayon. Yes. Pwede nga ang tao sa iyang kaugalingon makahimo siya sa iyang naman gitawag nga daw siya, kanang dili ka magpatay usay ang pagpatay sa tao sa iyang siyang kaugalingon ba bisyo kanang mga bisyo lifestyle ways na, pero dunay mga mysterious sab diha nga usahay nga dili nato matubag pangutana nganong natugot to sa Ginoo yes, nganong niabot to nga kamatayon ana pero kung magisgot kita og kamatayon gusto sa Ginoo nga dili gid unta ang tao makasinati aning kamatayon mo na nga mianhi si Kristo nagpakamatay aron kitang tanan mabuhi sumala sa Juan 11 versikulo 25 nga siya ang mutubos ha ang kanang iyang siya ang kinabuhi siya ang pagkabanhaw mo to ang iyang kamatayon magatubos na to nga may pagtuo niya di siya okay. Gusto nga mamatay gyud ang tao gyud unta okay oda nalang ko iukwa ni pastor da nga okay. Ang tao pag mamatay pastor namo kita sa kamatayon dunay mga hungihong sa mga tao nga kung mamatay ang tao naapa na siya sa palibot. Oh, niya mingon din ng parinting, uy, naagid si Tarpulano. Naagid din sa palibot. Oh, unya, ang uban mo, yung pa nga, oh, tabangi mi, guide mi, labi na sa among mga exam, sa among trabaho mo, apply mi. Okay. Naana siya, pastor, kaning mga, ang tao pag mamatay, naapa ba ni siya, galihok po ba ni siya, o wala na? Kini ato ang mga nadunggan, kanay mo nadunggan, dungog-dungog lang na. Dili gid na siya biblical. Nga ni ato ana nasunod tingali sa mga katigulangan, sugilanon, mga superstitious belief kana siya. Pero ang Biblia nagasulti kung ang tao mamatay asa gan siya padulong, asa siya pa sumala sa Salmo 146:4, mobalik siya sa abog din siya gikan. Kay ang tao manggod sa busa sumala sa Genesis 2:7 gihimo sa Ginoo, gikan sa abog. Gihoy pan sa buhos iyang ilong sa ginhaw sa kinabuhi ang Dios naghuyop. Ang tao na himong kalag may kinabuhi kita, mo ni siya, kalag may kinabuhi. Kung i-reverse na siya, kuhaon sa Ginoo, sumala sa Ecclesiastes 12:7, wala na niya ang ato ang kinabuhi, ang kanang ginawa sa Ginoo, the Espiritu, balik ta sa abog, padulong yun sa minteryo. Ang tanan nga nangamatay, yes. Wa na sila ilabot sa affair sa kalibutan. So wala na sila galihok. Wala na sila. Ang ilang gugma, Ecclesiastes 9:5, wa na'y gugma, wa na'y pagdumot, wala na siya'y kasina. Sa tuwa pa, wala na nang tabang-tabang sa exam. Wala, wala na siya, wala na na. Wait, bago lang i-explain ni Pastor ba, ang estado sa taong nga namatay. Pastor, nami dugang pangutang bahay na ni. Kaning mong ato mga kahigalaan, kung aduna sila ay minas kinabuhi nga mo paano, muahampo ba? Iampo nila nga inani yung tamay tabo sa iyang kalag. Oh, maluwas. So, sir, aduna ba epekto ang ilang pag-ampo para yes. Atong tao nga namatay? Ang ato ang balaang kasulatan ang patubagon ni Eli ani kay maayo magini nga ang balaang kasulatan. Ni agisulti diri sa Ezekiel, ako ning basahon no, Ezekiel kung naamoy mga Biblia diha kaning ato ang mga nag-appeal sa panimbaya no, kay daghan ra ba gyud nako ano. Diri sa Ezekiel 18:20, ang kalag nga makasala, kini mamatay. Ang anak dili makapasan sa kasalanan sa amahan. Unsa kuno ang amahan? Dili ang anak di magpasan ba? Ni ang amahan makapasan sa kasalanan sa anak. So ang pagkamatarong sa matarong anak kaniya o ang pagkadaotan sa daotan anak kaniya. So mas maluwas magudta nga sa atong kaugalingon, ang atong pagkamatarong, atong kaugalingon, ang pagkadaotan nato atong kaugalingon, ang Ginoo gugma individual gyud nga responsibilidad kung kita maluwas man o di maluwas. Dili. Dili sa uban. Dili makatabang ang pagampo. Kung sila mo paano na. Kung sila mo paano na, close ang imuhang silyuhan ka na siya o asa ka ang imong destinasyon. Ikaw ba para dito sa langit? Ikaw ba para dito sa impyerno? Pero ang magdeterminar ana, samtang buhi pa ka, kinahanglan magkinabuhi ka sa pagkamatarong. Kung ikaw matarong, ingon pa niya mamatay ka, ingon pa ni Apostol Pablo, nakadaog ka kung matarong. Pero kung ikaw daotan mamatay ka, pildi ka gyud. Yes. Kay dili ka na gyud, mausab pa ang imong estado niya. Ang imong dili na mausab, bisa kung saon na siya. Salamat kay Pastor sa inyong pagpanginoon ug pagsinsiro. Last lang Pastor no, before ta kanabuhian. Ang unsa may atong posibleng may hatag nga mensahe para ato atong mga viewers nga sila nawad-an sa minasa kinabuhi.
Sumala sa saan ni Jesus Christ, alang ninyo tanan nga naguna ang inyohang mga minhal sa kinabuhi, ginikanan, anak, o minahal nga kapika sa kinabuhi. Nag-ingon si Jesus, ayaw lag kaguol sa imong kasayang, let not your heart be troubled, you believe in God, believe also in me. Salig lang sa Ginoo, in my Father's house, nag-andam siyang balay. Human ana, nag-ingon pa niya nga, if it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. Gitagaan ta. And if I go and prepare a place for you, I will come again. Mubalik siya. Mo nang pagkabanhaw. Then, uman sa pagkabanhaw, mingon din siya that where I am, there may be also. Doon ay grand reunion ninyo. Pagkalamig kayo nga sa ako. Memorize ko na kayo ng memory verse. Pastor, nasabta na ako kung mga tukang Bukidno next week. Atong ipangandam. Ato ipaandila mga itong mga kaigsuna. Ato sila i-greet. Okay, ang Mountain View College, mo visit ko diha alang sa inyo ang dedication sa missionary students. So, ako ang i-invitar nila nga mag-imong speaker this coming Friday. So, ang pamilya usap na ako, napo dito sa Canada, sila ni Anong Daryl o si Loy. Diha po sa Thailand, sige sila tanaw sa panimbaya diha, ang akong mga brother-in-law. Diha si Bubong o si Darwin. Si Amado. Tanaw doon si Amado. Si, ang nag-Bible study na ako, iyang papa. Adi si Katong imong igo nga pastor. Si Amado. Last pastor, murag na may James Amado. Last pastor, murag na may kalihukan ugma sa North Central Mindanao Conference. Naa dito sa Central Association. Okay. Mga tambong ta. Akong gay panimbaya, dahi si akong asawa, si Glenn, si Toto, si Nonoy, si Bibi, ang atong diya, si Diday, o si Minda, o ang panimalay ni Pastor Baang, o ang tanan ng mga EYS family. Salamat kayo nga. Okay. Motog i-appealin ako si Mado tong kaila ni Pastor dito sa Cebu. Pastor, dagang salamat kayo. Mga kapaglaw, this has been Good Morning Pastor with Pastor Porfirio Lagunday. Magabalik pa ang panimbaya sa Kabuntagon after a short break. Panimbaya sa Kabuntagon would like to thank the following: Mr. and Mrs. Jerry Homok, Mr. and Mrs. Max Baring, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Mr. Jafet Pamisa, Pastor and Mrs. Frances Aguilar, Mr. and Mrs. Guillermo Maglente, Mr. and Mrs. Solomon Gibincan, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Mr. and Mrs. Emmanuel Mugot, Mr. and Mrs. Brainerd Peñaranda, Mr. and Mrs. Florendo Baang, Mr. and Mrs. Daniel Siroy, Mr. Narciso Basilio Sr. Mga kahigalaan, alas 7 na usab ang takna sa Kabuntagon. Amo kamong gidapit sa pagpakiguban kanamo sa atong 777 prayer. O karun nga nagtanaw kamo diya sa inyong Pinoyanan, amo kamong gihangyo sa pag-ampo usab sa atong mga kahigalaan nga aduna sila prayer request. Si Carol Jane Daguta, mularga siya o Kuwait. Safe trip o good job ang iyang ipapray. O si Domiel Loyola diha sa NMMC na siya'y case nga meba o ato siyang iampo sa atong 777 prayer. Magampo kita. Amahan na mong langit nun, salamat ni ini nga buntag. Nga din kami nakahimo nasab sa pag-ampo atol ni ining 777 initiative sa pag-ampo. Sa tibuok kalibutan nga mga devoted nga mga katauhan nimo nagagahin ani aron sa pag-ampo paghimaya kanimo. Sa pinasahi lang itong amahan adunay session karon dito sa San Antonio, Texas, General Conference Session of the Seventh-day Adventist. Ang mga leader sa tibuok kalibutan itambong dito alang sa pagpilig mga bagong leaders sa mga sa General Conference o sa mga division officers o adunay mga paghisgutan nga palambo sa iglesia. Kami nag-ampo ang imong espiritu, imong ikunsad. Sa pinasay lang itong gamahan among ginaampo si Carol Jean nga diin siya doon na untay maayo nga travel going to Kuwait. O siya ginon Diyos makapahimong trabaho, dili malimot kanimo sa kanunay, mag-ampo bisan pa di atong nga dapit. Layo siya ang panimalay, ikaw ang pagkamaayo. Sab ni Akaron Deris, dahil yung kapaluyula, doon ay balatian sa Mueba. Ako nag-ampo lang itong amahan, nga diin imo siyang hikapon o ayuhon. Salamat nga diin kini nga programa, imuhang i-preserve. Doon ay mga daghan pa
ng mga tao mahayagan. Panlangini ang mga sponsors ni ini sa gawas o sulod rin sa nasod. Ihatag ang maing panglawas o kalipay sa kadugtungan ni kanimo. Ang mga programa diri sa NCMC, panalangin na nimo. O bisan pa ang tua sa gawas ng mga kaigsuunan nga nag-subaybay, nga pagsuporta ni ini nga programa sa mga ministeryo nga ilang gidala. Panalangin na usab nimo lang itong amahan. Salamat nga ikaw, magadungo sa pag-ampo, kay amo kining gitugyan sa ngalan ni Kristo Jesus nga among Ginoo maniluwas. Amen. Nagkalahi-lahi ang problema sa atong mga kahigalaan ug kabatan-unan ug lahi na usab nga kaso sa problema sa kinabuhi ang atong hatagan ug pagtagad diri sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, I am now a graduating student. Last 2 years na amay research during sa among adlaw nga igsilimba. Tanan mi parihaw sa pariha nga estudyante nga nabilong usab sa usa kasimbahan sa among nga grupo. So pariha sila og religion. Amo rang leader kasagaran ang gasulod para sa magpasa sa among output. Until nakapabookbind na mi sa amuang project. Karon sa pagkuha sa grade, kailangan na among leader o kami ay mahatagan o grade.
kada adlaw nga sabadura ang instructor sa school namo mutunga. Then halos tanan nag-decide nga magkuha og Saturday na lang, total magkuha ra man pud daw og grade. Akong pangutana, okay ra ba nga magkuha og grado sa adlaw nga igsilimba? O atuo na lang namo sa school asa siya na assign? Kaso naamanggod ko na dunggan sa lain nga group na before daw niya nakuha ang grade sa iya ang group, natulog siya dito sa house sa among professor. Tapos na ay something-something kapalit. Uy! Ha. Triple A ang sender. Lisod-lisod. Mga kaingalaan, mga kamaglaom, kauban nato si Pastor Pel alas sa pag-share sa iyong wisdom. But for the meantime, ato unang ipa-istorya si Daryl. Si Daryl ka tapay istorya kay teacher mangyud kada. Maestro. Actually, duha ka butang ang atong tagaanog point. I mean, yes. Tagaanog emphasis diri, no? Is it okay to get it on the day that you worship to God? I mean, on the day intended for worshiping God. Okay, the second one is ang case sa iya ang professor nga according to her dili ni siya sure, pero according sa her say na ay kapalit ka something-something. Sabi niya something-something. Magdulag-dulin. Well, para sa imo AAA, if katong first concern ni Ate Charm, first concern ni mo, ako to siyang ipasa kang pastor. Mas maayo si Pastor Ana. Now, let's go and move on sa imong second concern. Kung wato ka sa eskwelahan, and then, nakakay na dunggan, nga usa sa imong mga classmates daw, kumukuha o grado, patulugon sa balay sa imong professor, and then, na is something-something. Nitulog siya, imong classmate, nitulog siya dito, yung tuyo ra kay mukuha o grado, but natulog siya dito. It's her choice. Now, you have one choice. Is it to get your grade with which by all means, you have all the right to get it, or matulog ka dito, ayari mo kaon siya. Now, you know yourself better. Asa bang ka na? Makuha na ka sa grado, or matulog ka sa inyong balay? So something-something. Grado, or something-something? Sige, Wing. Sa kuha, kanang ang una, kanang magproblema siya sa adlaw ng ating simba, nga maotaya. Siguro, lisod na magigit siya, kay gani sa ikaduha, ipatos siya sa iyahang professor. So, mangita juga ang solusyon. Anak, kaya uban, nakahimo man sila na. Siguro kung unay solusyon. Moto tama to yung ni Daryl nga mato sa balay, muna ng himo, no? Kung say, sa eskwilahan. Sa eskwilahan. Mato sa eskwilahan. Nahimo ni mo dito. Kung say, buluhaton dito. Nga, ipahimo ni mo na himo para masolusyonan na yung problema. Ikaduha, kanang something-something. Basi, sa kuhan pa, istorya pa, gadulang Julin. Usaba mo dito, gadulang mag-Julin dito. I don't see. Oh, kini nagdula ba sila o unsay mga dula-dula diha? Ikaw nagi nakabalo diha kung unsa ang limitasyon nimo pagkanto dito nga. Sir, kinahanglan nimo gining solusyonan niya mong problema karon. Imo siyang istoryahon heart to heart kay ang tao basta imo nang istoryahon tininood. Dili gina siya magiplastikan siya. Basta para sa akin ka ng something-something, di gina maayo. Ang sabi gina na something-something. Dulag chulin si pastor ka. Kuhan si pastor na. Oh. So, dili gina para sa akin ng something-something yung na-mention. Dili na siya maayo. Dili gina decente. So, pero, ako na nang tag na sa something-something. Sulat. Okay, Bing. Sa ni Mr. or Miss A, no, kanang sa iyang pangutana kung okay lang ba magkuha sa iyang grado sa adlaw nga asa siya adlaw nga gasimba siya, para sa kuha siya estudyante man siya, no, iyan ang gibuhat ang iyang kanang obligasyon sa pagka estudyante niya. Gaya mo sa iyang project, nakabukbay na sila. Kaya iyang grado, I believe, na iyong grado, Mr. or Miss A, naana na siya diha. Kwauno na lang man na, I'm sure nga kan iyong grado, nakaset na diha. Hindi na necessary nga ka na, adlawa iyong kwaon. Pwede na, I'm sure, kwauno na mo sa alaing adlaw. Amen. Og sa iyang pangutana nga, itong something-something. Something-something. Kanang, you remember sa itong paghinoklog? People, ah, people treat you only one way, the way you allow them. Correct. If you allow your teacher nga i-treat ka or i-involve ka ng something-something,
then you are kanang gihatag na nimo ay mo ang limitation ba or sa ba kanang gi imong gi-allow imong, imong gi-allow ang something something nga I'm sure dili maayo kasi si Daryl lang ito Triple A kung ikaw akong manghod no ubanan tika so dili man tika manghod pangita o ka na masalikan somebody ni mo oh, uban sa iyo pag kunya mingon man ang teacher nga ayaw uban kay wa kay grado na something something gina and ato pong makwana no akong na something something you encourage katong naka experience ato to speak out yes. And blow go to authorities kay dili na siya pwede kay nata siya code of ethics di ba we are teachers daghan ta og mga pwede buhaton para sir, ana ang sikreto po niya katong nabalitaan niya nga katong ni adto po dito mangutan na siya unsay sikreto ni mo dito nga wala ka ma something something dito okay let's have pastor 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 alang anak kang Triple A ang ikaw kung ikaw naghigugma yung ka sa Ginoo, if you love me according to Jesus, keep my commandments. Kana bitong sabado nga problema, doon natay freedom of religion. Adto ka sa ako, opisina dito sa youth department, tagaan ka na ako dito, Chad Memorandum, o kung ikaw dilipod college, naapod dito sa DepEd. Okay. Dato lang mo sa adyo, pangitaan lang ko, pangitaan si Sir Manuo, pangitaan si Ma'am Chik Macarayo. Tagaan mo dito kay kana siya doon na document. Documents legal. Na to nga legal nga kita dili nila ma matagaan ta niya og Sabado nga exemption. Kana siya nga doon na mga dili pod matinud-ano na to nga mga kaiksuunan mga good muna nga wala tingali na sila kahibalo pod. Ilang relationships ang questionable po tingali kayo nga nung ato man. Sir, is it okay to get your grades? Dili gyud na okay. Yes. Muna nga ako, indirekto akong tubag, nga kinahanglan mo adto gyud si kay dili man gyud okay. Yes. Kinahanglan mo adto sa opisina kay doon na dito deep ed or said nga memorandum aron nga matagaan mo exemption. Ikaduha kining something something. Dili ko kuan ani nga kini bang gi-bribe ang usa ka tawo aron nga makuha ang grado i something po na siya ato nang motong gisulti dato ikaduha na nga maestro na o unsa ba na siya nga professor kay kana siya nagpakaulaw siya sa iyahang profession o sa iyahang profession isa siya ka teacher niya maghimo siya ni ana. So ako ang kuan nimo daghang nga paagi God has a thousand ways nga makuha nimo ang kanang kakayahapit ang imuhang handom labi na kay imuhang ginang kurso. Ampo sa Ginoo niya katong pagkuha na grado daghang daghang pamaagi. So mo na ang katambag nako dili lang sa adlong igpapahulay. Yes. Okay, Triple A. Atong last Saturday nag-iyon kayo matagaan nagpagtaga ng kong problema. Karon nataga naging solusyon ang imong problema. Og I hope nga nagtan-aw ka karon and nahatagan og linaw ang imong panguna-una. Og kun ugaling wala pa gyud kay natin awi, palihog at tuwa si Pastor Lagunday sa iyang office. Pwede ka makighinabi niya and he can lead you to authorities nga makatabang kanimo. Mga kaigalaan, mabalik pa ta diri sa Panimaya sa Kabuntagon. Everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets, and hospitals. Welcome to Hope Channel. This program is made possible by Mr. and Mrs. Ed and Cura Wahiman, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga, Duha Qatar SDH Church, Mr. and Mrs. James and Karen Amado, Miss Elvi Maaliao. Kaigalahan,
and special kini nga adlaw tungod kay daghan na atong celebrants. Yes. For today, birthday celebrants, atong basahon. Happy, happy birthday kang Naomi, si Apeki from Sabeliano family and Gusa church members. Ug amo pong personal nga, dili personal, amo pong ipa, i-greet si Ma'am Jessica Gonzaga na nag-celebrate sa iyang adlaw nga natawhan karong adlaw. Nag-text iyang tao nila ni Ma'am o ni Sir, naging undiri. Good morning, Ma'am Bing. Happy Sabbath, happy birthday from family of GHCM, G Healthcare Marketing. Thank you, happy Sabbath. Happy, happy birthday, Ma'am Bing. O karon mga kagalaan, kauban na to si Ma'am Cecil. Aron kantahan na to ato mga celebrants. Yes. Dili niya ba? Dili. Kanta da ha? Tipik sa kainayahan kang AJ Galvez. Alright. Nainumdum ka pa ba kung unsang abutang na nakamapindi kang gulayat? Karun nga kabuntagon kini atong hatagan sa pagtagad. Makita sa bisan asang lugara ang maong binuhat. Binuhat nga gahi ug dili basta-basta nga mabuak. Kini common ug wala nahatagan sa pagtagad. Kini mao ang stone o mas naila sa pangalan nga bato. Ang bato, mura na siya naturally occurring mineral na siya sa atong Earth's crust. Diba kung atong kalibutan, naman na siya tulo ka layer, ang core, ang mantle o ang crust. Sa crust, gipalibutan gina siya og bato para maghatag siya og kalig-on sa ato ang kalibutan niya. Kanang atong gitindugan karon na ay mga bato dito sa ilalo. Mukalot ng taga may bato na dahil na siya. Tungod kay mauna siya ang gahatag o foundation o structure sa atong Earth's crust. Ang bato na ipat ka klase. Ang kasagara, murag 60+% is igneous. Kanagikan bito sa bulkan, mga basalt rocks, tungod kay, di ba kung atong kalibutan, na ay theory of seafloor spreading, nga kanang maglihok na siya niya, na din mga bulkan. So kasagara sa atong mga bato, gikan gid sa bulkan. Ay kaduha kaning sedimentary rock, gikan na siya sa mga glacier, mga ice, mga wind, mga rivers, sa ito pa kanang sediments, gikan sa mga yuta. Ang uban nga bato, gitawag na siya og metamorphic. Kana bitang mo change ang iyahang form. Pareha sa word nga metamorphosis, so mo change siya from one form to another. Gikan sa basalt, gikan sa sedimentary rock, mahimo siyang metamorphic rock, mahimo siyang marble. Isa na example ang marble nga rock. So na ikaupat, mo ni siyang synthetic or artificial. Karong panahon na daghang kaig bato nga mahimo ra nato. Mahimo ka og kanang lain nga color, depende sa imong gusto nga mga shine, nga mga luster sa bato, pwede ka maghimo ana. Mura siya og stronghold, mura siya og foundation sa atong kini atong yuta. Kay kung palitan karon sa ilalom nato walay bato diha, mga unlod dot diretso. Kay ang gradation ani niya kay soil, then ay sand, then rock. So bedrock na din ang ilalom. And isa ka very important purpose sa rock, kaning gitawag nilang aquifer, diha mo dagayday ang limpyo kay nga tubig. So kaning bato mo ra ni siya og kanang disinfectant kay limpyuhan niya ang tubig nga moagi diha mo ni atong drinking water karon. Diha ni nagdagayday sa mga bato sa ilalom sa yuta mga 10 or 20 feet depende sa imong lugar nga gipuy-an. Ug ang bato
kita na itong strong kaysa, no? So, kanang mga foundation sa atong mga structure, mga building, kinahanglan gito bato. O kanang, gusto tamo kaunog mangga, maglabay ta bato atong kinahanglan po. So, kining bato, murag tanaw na ito, insignificant, why nada, na, but if you put it in a structure, like imong balay, or kanang imong pathwalk, kanang mga bato nga, gwapo paghanay, gwapo kayo siya, o kanang, kita ni mga, uy, importante po dahi kayo ang bato. Ang bato, murag himo ko na siya shield na to sa ilalom. Iyatang gipandungan gikan sa kainit sa ilalom. O diri sa ibabaw, iya po tang gitagaan o kanang base or foundation or stronghold nga pwede tamo tindong nga dita mahandlok nga maunlod. Doon kayo na ay gahi kayo nga foundation nga bato. Para po si Jesus Christ ba nga muna siyang atong foundation sa atong faith. Na nakagahi po na ang bato, the rock of our salvation. Right na naman siya. Ano nakabay kasing-kasing nga susama sa bato? Ezekiel chapter 36 verse 26 says, "And I will give you a new heart, and a new spirit I will put within you, and I will remove the heart of stone from your flesh." Kini sa AG Centenized Galvez nagaingon, "Usa lamang kini kabinuhat sa atong Ginoo nga angay hatagan og bili. Kay kini tipik sa balancing kinaiyahan." Promise land.
I hope nga na-enjoy mo din ha sa pag-celebrate sa atong Sabbath Day. Mga kaigalaan dito sa Kamigin, naamigihimo nga simbolo sa pag nga mahimong voluntaryo. Akong gihanyo atong video director nga i-wide shot niya. Tuhod kay maghimo mi. Yes! Naagihimo dito nga simbolo sa pagka-volunteer. Okay, ready tang tanan? Ready? I am a volunteer. Okay, mo na siya. I am dito. Diretso. Volunteer ako. Volunteers. Okay. Sa tanang mga volunteer sa Hope Channel, mapioneer man nga volunteer, wala na diri nga volunteer, magkita-kita tapuhon, mauna siya ang atong sign. Volunteer ako. Or I am a volunteer. Wow. Okay. Si Sir Rex Nana ang naghimo ha. Pag mic wing me. Ayaw lagi na. Wing, pag mic wing. Kaya dongo. Anyway, mga kabaglaom, last week wala na naka Bible trivia for a friend, but today's episode, of course, we will have our very first Bible trivia for a friend question. Here we go. Okay. Jonah was sent to which city? Sayon ra kayo. Okay, tawag na alang sa inyong Bible trivia for a friend. And if mutawag mo kinahanglan, mauna-unaan na dayon ninyo kung kinsay friend nga inyong atagan sa inyong madawat nga reward. All right, atong istoryahan tayo kung sa ilang mga madawat nga rewards put. Yes, our friends will receive a gift pack nga gikan sa atong mga sponsors, usa ka DVD and CD gikan sa Revive. Wait. Sweet Heavens Echo. I'm sorry, I have to interrupt you at this time. Our number this time mga kapaglami 091, delete to maong kanan na flash. 0917-8646-183. 0917-8646-183. 83. Yes. 8346. Ang script mo sayop. Okay. Okay. Ang script, amo to insakto. Amo mo to? Aha. Okay. Basta kayo. Ano, 8646-138. Mama na siya. 138. Ano siya? Okay, magkagalan pa na yun ta. Tawag na alang sa inyong Bible trivia for our friend. Makadawat kini yung DVD, CD, and books, gift pack, and usa ka panimbaya shirt. Okay. Hey, panimbaya. Panimbaya diya kay Brother Jamboy Duran. Night caller. Thank caller. You. Night caller on the line. We have a caller. Good morning. Hello, good morning. Good morning. Good morning. Okay. Tagaasa atong caller. Abilianosa. Abilianosa. Abilianosa Street. Good morning, sir. Asa man ni dapit? Barangay 17. Okay. Lady ba ang atong caller? Mrs. Okay. Mrs. Abilianosa, unsay tubag sa ato ang Bible trivia question? City. Nenevee. Let us see. Uh-huh. One way to find out if your answer is correct. Na to ang answer. Okay, Jonah, chapter 1, verse 2. Yes. Congratulations, Mrs. Abilianosa. Kinsay friend nga itong hatagan sa ato ang reward. Duran family. Duran family. Okay, Leia will talk to you in this matter kung kanos amo maghatag dito o unsa pa yung message kayo mong ihatag sa Duran family. Nga, unta, sa ilang pagkalisod, kami mutamang maminila usahay. Wow. Okay, you. Salamat kayo Ma'am Abilianosa. Dili lang gina sa usahan Ma'am family permanente. Is very lucky to have you Mrs. Okay, let's have another greetings before tamo proceed sa ato ang second Bible trivia question. Panibaya kay Marmar kauban sa iyang anak diha sa Upper Carmen. Happy Sabbath Mar og sa imong anak nga nagtanaw karon. Yes. Ako mga panimbaya sa Kabuntagon diha sa Makabalan nila Neneng Joy, Cleo, Jingjing, Min og Florence Mandas family og Humawid family Ben og Marifi og si Joy. Akong panimbaya kang Mr. Berlon Laneta og kang Ma'am Joy Laneta. Ati Joy Laneta kol Berlon, maayong buntag, happy Sabbath. Dayon sa akong mga kaigalaan og kaparentiyan sa Salay, maayong buntag ang kol Tate, ang kol Alan, Nanay, maayong buntag. And then Barangay Captain Cervantes sa Inubulan Salay, good morning.
Okay, niya kita karon sa atong sikan trivia nining Kapuntagon. Bible trivia for a friend. Ah, okay. Taas, gagmay. Where in the Bible can you find this verse? Think not that I come to destroy the law or the prophets. I am not come to destroy but to fulfill. Uy, pati Bible trivia na to, naglisod-lisod na. Taas, taas. Basta, parayin. Asa nga verse? Parayin, napa. Ano pa? For verily I say unto you, till heaven and earth pass, one jot or one title shall in no wise pass from the law till all be fulfilled. Whosoever therefore shall break one of these least commandments and shall teach men so. Okay. He shall be called the least in the kingdom of heaven, but whosoever shall do and teach them, the same shall be called great in the kingdom of heaven. Okay. In short, asa makita, nga verse, sa Bible, nga ang Ginoo ni Anhi, aron sa pagtuman sa kasuguan. Okay. Walay single dot nga iya ang kuha. Oh, sige, sugod na sila. Gikan sa Genesis, padung sa Revelation. Tanaw na, para makita na siya. Okay. Okay, greetings na karon. Diha sa Nazaret, si Balatico family o si Torno family. O kang Sharapova Waga, amo ni siya itong gamay Sharapova? Nga. Oh, nga bata, nga nikanta sa atong team song sa Panimbaya sa Kapuntagon. Ah, okay. Gamay pa ni siya, nga babae ni siya, charm, nagkanta siya. Sa ato ang ako ni Ginan. I hope mag-guess na to siya. Ah, yes. Yung parents sana, dili ka na ng tennis. Ato yung schedule. Dili ka na ng tennis yung parents sana. Dili, maayong kayo mo kanta. Nakuha niya Sharapova mga hope sa atong team song. Yes, happy birthday, Naomi C. Apiki from Sabiliano family and Gusa Church member. Happy, happy 84th birthday sa akong mama, Flaviana Raniola. God bless you, mama. May you have long life and good health. Happy, happy Sabbath day. Happy. I am a Hope Channel, especially to all televiewers. Happy Sabbath day to all. Good AM sa tanan. Mga panimbaya sa Kabuntagon sa tanang SDA, Vanguard Ads, Patlunag Ads, Kenga Ads, Selgas Ads, Bakuro Ads, Inchenki Ads, Arangkun Ads, Guayans, and Happy Sabbath sa tanang mga ads. Oh, na natin color. Nila. Natin color in okay, the lines. Good morning. Yes. Hello. Good morning. Oh, good morning. Kisa nga lang sa ato karon nga nagtawag? Tita Jay from Gusa Church. Good morning, Sir Jay. Sir Jay from Gusa. Gusa Church, layo-layo gyud. Unsa man ang imong tubag? Sa itong singers ba? Unsa ang imong tubag? Unsa ang tubag sa ato ang Bible trivia question? Matthew 5:17-18. Okay, tanaw na to kung insakto ba ang tubag. Okay. Actually, it's until 19. But yeah, pero, 19. Pwede na. Pwede na. Okay. Napakay mga greetings. Paswas lang. 30 seconds. Greet na ko ang taga-Gusa Church. Okay, lagi-lagi sila. 30 seconds. Sa kong papa na nagluto, nalami kayo. Wow! Good luck. Mani, mamahaw mi din ha. Okay, naig-greeting siri. Greet na ko sila Uncle Boy Canubas o si Auntie Miriam diya sa Mambatangan Church. Greetings coming from Waila Mistola family. Sir. Good morning and happy Sabbath. Panimbaya ko sa Buscato family, Lacha family, Tim family, ug Pugusa family. Panimbaya diya sa inyong Sir, tanan. Sir Jay. Diya po sa Bukidnon sa akong pamilya. Diya sa Nalos family. Sir Jay, are you still there, Sir Jay? Sir Jay, napa ka? Si Leah na lang. Kinsa to friend niyang okay. Tagaan. Okay, wala pa tanong. Nalimot! Basta patuhay ng Amerika. Charm, good luck sa pag-ato sa Amerika. Actually, it's a good luck yun ang among gina-expect. Lagi. Basta pagbalik ni mo, ayaw good kalimting. Pasalo. Size 6 ko, te. Mga kabaglaom, dadang kadasig pagkamaga po kalipay sa Tibuok Simana. Tungod kay ang Ginoo, magadagaya sa iyang gasa kanimog sa imong pamilya. Okay, Cagayan de Oro Central Church, asosisyon na to, ugma, magdula ta. Happy Sabbath kanyang tanan sa atong church pastor, Pastor Jimenez. Magmaligon bisan sa kalisod sa panahon sa pagsulay ikaw mulahutay. Tungod kay si Jesus, kanunay natong saligan og dalangpanan og kanunay kauban. Magkita-kita-kita sa sunod Sabado, diri lamang sa Panimaya sa Kabuntagon. Engineer Remy Salagandin Remsals, Happy Sabbath. Balakanas, boys! Happy birthday, Remy! Happy Sabbath, Sir Mrs. Eddie Deluna, Mr. and Mrs. Patrick. Agunsan family, Pastor Sammy, Ma'am Daisy, Mimi, Sweet, Sam, and Happy Sabbath. Happy birthday, Grace.
Lawrence, Mendez family, Humawit family. Grace, oh, Maria Faye, happy birthday. Grace, happy birthday, belated. Cruz, happy birthday. Maria Faye Balaba, Kenneth Balaba, good morning. Happy Saturday. Ano mo ka nagsama? Alam mo yan, da. Okay, napa happy birthday. Sa tanang mga Tagulwan Church members and officers, happy Sabat, Mama Sally and Papa Andres. Akong mama ug papa po diya sa Makabalan. Happy Sabat, ES and Dudox.